Luto mo. Magluto ko pang sale manok. May makuskuret ang tandang. May milip sa bo. Pinakasali. Lapo. Maganda kitang karingin kong gaming. Awa, sige. Ipay. Ayun sa resoy. Sige, may kitang lamesa. Takli, sige. Laman na yata na yun eh.
Takli. Papoy, kayong papate. Lambot na soy. Nando ka na ka, mga tana. Yaman milip sa buwan. Soy, biyang pakariyato yung ba natin ulang. Okay. Okay. Solve na, boy. Solve.